Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigihapon ninyong Kuya Joel Binsi kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated sama sa Seed Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kojic Soap, Seed Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Seed Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bunel. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Bunel. Usahay ba makaingon gyud ta nga musungog gyud natong panahon nga bisan ung sao natong pagpaningkamot muli kay gyud kanato ang kahigayonan. Pero kini akong problema, abot og sungog baka ni sa kahigayunan. Umog na lang yun sa kong asawa. Pero aron inyo yung masabta, no? Aron masabta yun yung akong sugilanon by Edgar. Nga sige, mambibi, sige mo paminaw. O si Bikay, ha? Aron masabtan yun ninyo, ha? Inaniyon ako pagsugod ang tanan. Ay, dong. Kanta-kanta dong. Paglawa pa rin ako asawa. Kapi. Damay pinaka... Kapig bata pa nga kaya ka ipaglaban. Inom dali. Seed Panyawan Coffee Mix. Dali. Ikaw rin ko ng kaping Panyawan. Kanta sa daw eh. Dara, agi andam na ako yung kape. Kanta ta katong layong bukid. Kay marugimingaw ko atong kataha na. Magkutaw ka kape kasi mo ino. O di gali ko kasago sumpay ha. Sumpayan. Larga. Dito sa layong bukid, may payag kami nagamay, timawa dagkong kao. Okay, salamat kayo. Thank you. Yung, nas pariti mo, ngita ni mo. Pariti mo, nangita ni mo, oy. Di ba? Nadia, porbida no? Do, si Batsa do, kinana ako sa waro. Naman ko dos pariti mo yun, so kay tuyo tao na ni. Palausa lang ka na ni Rigang! O, mao gani. Pre, sige na, soda, laos na lang. Laos na dito, pre! Laos lang! Diri, pre! Are, laos diri, ay! Ang south so kay tuyo, ano eh. Milagro na suroy din sa bahay na. Pre! Saag man! Pre. Saban? Saag man ka? Saag mo taon! Wari ko ba sa... Wari eh? Oh, was. Ako na, doon na ka di kituyo yun ako. Oh, siyempre. Mari ba ko tagwatay tuyo? Kana day mo suroy day ka din nga wakay toyo pero ni hapon day ka. Hindi mo masad kong pugnan, pre nga. Dili pa palion. Tiyari yun ko ni mo papanya punon. Ay, unsa mapapugong sa di ka, no? Unsa basta lamay sudan, utan gani, bisan unsa pa kag pugong din ha. Di gyud ka papugong kay naabay pares nga matika ang isda perti muuli gyud ka. Di ka papugong. Emergency mong to, pre. Haskang kanahan biya tao ni mo, pre. So bagito yun ni mo, ha? Ora ba misudan diri ronda? Kay bawo ra ba ka nga wa ko'y trabaho taon. Kana. Mo na akong gianhe, pre. Ha? Unsa? Kana mo imo gianhe Trabaho. Trabaho? Bida, no? Buti may pasabot, may trabaho ka. Oo, pre. Og niya ako kapasudlon ta ka sa akong gitrabahoan.
Iyoy, kung na maragadahan kung balitaan mo. Subot, may pasabot nga pasudlon ka magtrabaho. O lagi. Kanla kung gano'n kang Ay, tabangan ta ka. Ay, sugot kay kayo sa trabaho, ha? Tighin mo mga feeds, pre. Ah. Dako kayo ng kumpanya, ha? Unya, depende na nila og asa kay asahin. Mao Ya, ba? ingon man nga, nakinanglan ko nung tao pa. Mao nga, kiaris na dayon ka. Ha, nakadawat man kog dili mayong balita, pre. Ah, unsa mabalita? Wa ko na kay trabaho. Sabi mo, pre. Lagay, pre. Arang-arang masadang sweldo, pre. Sobra sa mo. Ah, sige, sugot ko, ana. Tingin mo feed sa filmi ko, sugot ko, ana. Okay, pre. Ugma mo kuyog, ha? Mujuti mong ugma, kuyog na lang tayo na ipaingon ako dito. Ay, kapala ka. Dawat lagi ka. Ako rin bahala. Mudiskarte ko ba sa among manager? Okay, sige, pre. Ugma, ha? Unsa oras ako ato, ha? Mga alas 8. Mga alas 8 sod. Ah, So, sige. kinanglan nga wapay alas 8, naanata dito. Ah, sige, sige, mas maayo na. Agi, ala ko din, Igi. Agi naman, pre, ha? Agi ako din, pre. Wala problema. Mo agi mayug ka sa mua. Agi ako. Wala problema. Ya, ato na ko, pre. Ah, sige, pre, sige, pre. Og salamat kayo. Uy, di ko naman pugngan, pre. Eh. Wa ko'y kapugong ni mo panahon na, pre. Huwag trabaho. Hibaw ko, pre, pero pugni ko nga, kuan ba, ang inom ta, kay, ako rin mong bangka, kung mag-inom ta. Ah, ka na noon, ikay bangka. Sige, sige, pugngati ka. Tungod sa akong kalipay nga, gitabangan taon ko sa kong kumpare, makakita ko trabaho niya, gipainom pag yung taon ko, malipayon kay ko pagbalita na ko sa kong asawa. O niya, Tuan na si Paliti, Medang. o to, ana day. Masa di gisgutan ninyo nga murag malipayon man kay mong duha. Sincere kay kainom ko gamay day, ha? Kitsa ba day, malipay taon nga, tabangan ko pretimi, kaso trabaho day. Ha? Lagi, trabaho. Nagkatrabaho na di siya. O lagi. Iya ko tabangan ng kasuod sa trabaho ang taon kay kuan man ko no, nagkinahanglan man kunog tao kay kuwangan man. Mao na nga pasudlod ko niya nang hinahanglan lagi tao-taon. Unsa man sa trabaho, Tigbuhat sa feeds sa filmi ko. Feeds? Tigibo, o. Kadang pagkaon pas mga branap ba? Sama sa manok, iro, baboy, dugpod, ugod sa panadiya. Basta pagkaon sa mga branap. May hinuon, uy. Pero, uy, basig na idaghang mga babae dito, ha? Basig adto ka dito maghinanggaw. Tingalig malimot ka. Ay, miss Pausa na you. sa hinungdan nga nung nataktak kasi mong trabaho dito. Tiya gina, biday hisgot mong kadang way lami, oy. Wa ko ana, oy. Dugay na na. Nga naman, di ka gustong isgutan ang mga nangagi. Kung giunsa ko di mos pagtunto, ha? Lisa, fresh ka ko. Ay, sorry. Sa makakapoy ni mo. Noon sa taon kayo. Sige, gisgutan ng mga panghitabo na sa unang panahon. Ay, gisgutan na. Ano, giun sa tamas magpahinomdom di ay? Suma, ikaw ba? Kisa na suma? Ha? Sige nga, balik lagi sisgot yan ng mga panghitabo. Noon sa mga tungod kay unsa man, be. Ay kong pasok Giun sa mga pagpahinomdom, be. Kinsa may suma, ana? Ha? Binas rin mo. Giun sa lagi tika, be. Ikaw rin may gayaw-yaw niya. Ay kong pasok ag maayuhan. Saan lagi tao naman trabaho ko, trabaho mo na ako. Pagpuyo! Preska. Pagpuyo! Aday, isude eh. Kita doon may taon ako tos. Hilom ha, hilom! Bida sa taon ani kalakiha hinoon unsa mo trabaho ko kay para doon natay income niya mag-inaan na. Oh, Hilom! ay, hello. Ayo. Si Toyo! Ma'am, maningil ko. Hilom! Dong, sorry kay dong ha. Mao na bayad rin mo dong. Aday, busulti ta. Dali kon. Busulti na. Sir, Oh. maningil naman ko sa... Hilom. Huli dito! Batiyarin niya, sir. Batiyarin niya, ay! Naon sa amin ay, huwag mo bayad. Musulti lang di kang bayad, sir. Ma'am, di kayo managpala mo dito. Pahitabi ay na ay. Di na ko ay. Naunsa mo? Naglagot ko bunil nay. Ngano naman sad? Naundang na siya sa trabaho tungod kinakinanggaw. Karon, mubalik na sa trabaho. Oh, unya. Lipat ka, anak. Mabuhi na mo. Dili na mo magsigig pangayo na mo din eh.
Nanay sad uy. Kay nga no, dili tinuod. Dili man gud nay. Nataktak na siya sa trabaho sa una kay giuyab pa niya ang cashier sa ilang tindahan. Unya nasakpan. Aw, damay siya. Karon nung mo trabaho na sad na siya, kinsa naman sa uyabon anak niya. Ang iyan ang sa manager. Ay, pastilan, baya ni mo friska. Kung wala kay pagsalig sa imong bana, di, biyain na. Di man gud nay. Nakahimo na siya kausa, so may posibilidad nga mohimo gyapon nag-usab. So, di na lang yun, di ay pwede nga mag-usap ang tao. Na? Hinumdumi baya friska. Nga ang tao, magkahimo na lang usa, gumikan sa tao. Say, buti may pasapot nay. Nga basig nakasa ng bana nimo, ha? Gumikan sa imong pagkulang. Kuwang. Ano gutang nakuwangan? Oh. Kuwangan pa siya nga halos kada gabi jirjiron tang way pahuway. Bisag mosuol atong hubak, tira gihapon paita. Nya pagkuwang pa na nay. Hoy, Priska, paminaw ha. Tanan nga ang Giorgio nalay makalipay god sa tao, ha? Mo imong paminaw. Tanawa sad kung asa kang dapitan na kuwang. Ha? Dili kay magsali ka na lang pagkagabi kada gabi. Kay ngano, ikaw, wasa di ay kamalipay. Aw, lipay sad. Oh, huh? Na diha. Basta nay, uy, di na ko musugot kung mo trabaho pa ng kanahan. O kundi ka musugot, ikay manarbaho. Nya, asa man kuno ka, di ka man, dili man yung patrabaho ng imong bana, asa man kuno ka, may sige na lang mo, salig na mo. Naunsa ba ya ka, oy? Tiguang na mo, oy. Kita, uy, gibundak mang yun. Sige na lang, uy, ato na lang ko. Di lang kamkaon. Ayaw na lang. Nang luod ka, ha? Ray, unsa man na nagpaksiw na ba kong glitson dire niya, di apag adobo. La, uy, inita pa sa ilakaw di ay, uy. Unya na lang kung taod-taod mo ulit, nay. Pagkakalan sa ko diha, nay, be. Nadaan pa ko karaan na nang imong kansyon Priska. Gusto mo kaon ako ni Budbud, bahala ko kaon, lakaw lang ko. Ibaw na siya ang lakaw ko, bida ginibihan na. Sarang urasa, late ang iwan eh. Buhat ko pritimi. Asam ginibihan na eh. Pag ganero tumabot, bahala ang lakaw ko. Piyaan ko ni bay. Bida, ako lang yung kadaduhan. Wag yun siya. Ni cellphone, tingog. Bahala na ni. Di ko tutubago na yung cellphone ko tingog dito. Bahala na to. Basta bahala na. Kadaduhan ko ni. Kadaduhan ko ni bay. Kita mo sa partimi. Oh, laim day. Ang muslingan. Tingog day. Pabida. Abi na ko gamuha itong cellphone na. Bida. Paililar ko partimi sa manager. Og, makasuri ko trabaho. Okay kayo. Hila ko ni. Hindi na. Nalak na. Madali ko. Basig. Di mo mag-abot sa partimi taon. Taxi lang ko. Oh, lah! Yung ako ni mga requirements kandahan mo yung taon na ni. Nabili magsud. Bida, ahak na ni. Bida. Asam to yawig skandardok. Asa ka? Ano kaya sa di mo eh? Asa day ka? Oh, nalimot ka sa kong gisulti ni mo. Di ba ningon ko ni mo nga mag-abot ang mis paritimi? Ipaila-ila ko niya siyang manager? Unsa man? Pasudlo ko kong trabaho karon. Unsa man kay? Amo dayon gali ka to yang giingon nga trabaho. Natural day unsa man di ay. Ganina ra kong gahuwat nimo. Ako lang giling kinaduhang bay. Bahala ka oy. Be, bili sa kaniyot be. Ako mga papers, to sa sud, ako mga requirements, nabilin sud. Bli dia. Ang yawi ba? Nandun akong yawi di ay. Nagpalit naman kag bagong kandado. Wow, eh. O saan na lang gigamit nimo? Kato na, dito si Babaws TV. Katundaan? Oo. Wa na to oy, nawag tang nang yawi ato. Unsa? Nangitaw sa kaato oy, naunsa ka man. Pida, ako kong ikadaduhan ni pultahan kaya nagtuo kong naan mong yawi. Wa in town oy, hagbay ra in town tong nawa. Parang ibangkong na ni Ron. Ibangko nga naman. Usaw na ito pagsoda ng ikadaduhan mo na kumultahan. Stang, anong gikandaduhan masada nimo? Doon kasi ka ni abot oy. Uya mo, lakaw ko, white tao din eh. Biyahan ako nga, gilak na kumpultahan. Ay, aulong ka ba na diha? Iahak ba yan mo? Lakaw na lang dito oy, ako na lang gubaan na. Kalakon, may noon ko ni mo. Ako mga papili, sasaman. Ha? Ako mga requirements, naman soon. Ha? Limtan mo na ako, be. Ay mo manang sayop, gadanghag man ka. Ay, perbida kalit si be. Pahawa niya, be.
Ato ni martilyohon. Why martelyo? Asa man ni martilyo na to? Nasa sod. Kuha ano to kung manahaga. Pagkakindot ba? Porti laguta taon ni Porti may nako taon kay Porti niyang paabot. Porti sukua kay wa mi mutungas akong sabot sa among sabot to ha. Di ko no ko interesado sa trabaho lagi. Mao nga wag gyud ko kasuod trabaho. Kunya akong hibaw-an taon naam day tayo yawi itong kadado nga akong gikadado sa pultahan. Narasbang sa akong asawa. Wa lagi taon mutugaan kadangan bida. Di siya gusto makasuod kong trabaho. Pagka wag utok to bayhana taon usaon man ako ning ako kasawa taon gusto mang di ko makatrabaho kay lagi basig makauyab kuno ko sa trabahoan mo sakto mo na iyang rason saban kung kamoy pasultihon unsay ako buhaton ning bayhana bi palihog tambagi ko ninyo bunil. Dako kay kagdaog sa kibipi ko pining, no? Pila sa iya. Yo. Yahay kayo kay nibiya man. Yahay mo ko, bawi yung katumuham nga gikaon. Hala, uy. Anugon. Apple sa kalibo rate, pre. Man, anak sa kalibo. Iyahawa, 5,000. Pero nga nabiya, man kay anak dito. Dili naman siya shoot out sa Ay, tuburan. Ama o di ay. Nya, mas dako man kuno kay 40 man yung pakyaw dito. Ama ayo. Saon. Ayaw kay padaki nung may kakita. Yaw, 5,000. Nya, kisa may nakakuha. Wara, irapol balik. O lagi, kisa man. Ambot lang, kinsay nakakuha ka. de. Kinsa to. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang sipanyawan ko pa mix anti-press. Inom sa tag kape anti-press. O nya to Tuwa nga. sa puto o budbod. Budbod ni nga Bibika. dali, Bambina. Salamatan na to, ang tanan na to mga kaigsoona, labi na gyud. Ate si Jen? Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay Tasing Energy. Happy ang mga bata. Unya, gawas sa Don Pepe naapod at naatay para sa mga dagko ang dark chocolate nga Don Pepe. Unya, palit mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Oo na, mga bata, kinalam, inom gyud taw Don Pepe Tablia, mga bata. Kay happy gyud kay ka. Kasama mo ka happy sa Happy Mart Luna Kulon. Og maktan kun mga tumo kay barato og sulbad ang krisis nato diha. Nya kamo mga bata ay gyud mo kalimot. Ugom-ugom kitag OBM special papalit gyud mo sa inyong mga ginikanan. Labi na nang Diamond Yema special, nindot kay na natong ugom-ugomon. Nya labi na gyud sa ato ang Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker. Kamoy atong isuwag kape or isuwa natong unsa or atong isumsum kun magsyat-syata mo na the best kayo. Ate Pres, Okay, ang sender dato karon adlaw, gayat. ako ang Ate Pres si Dudong Bunil. Dili nis Bunil balingit kay wa naman ay problema sa Bunil. Sige blag suri-suri, ligo-ligo mga isla. Nya may na sad kay ron mulangoy si Bunil balingit. Kay Asa gito. malangoy? Sa kanang wa naman si Ma'am Josie. Naon Iniglago niya, dako kay glagubo, kay dako kay glagubo. Ito yung asawa? namatay mas Ma'am Josie Ate Pres. Puti? Oo. Mau ba? Pagkatong daabot ato ila si Oo, Arnold oo, Esteva. Oh, di ko si Mau Arnold. ba? Oo. Nawa na taon. Kondolis siya. Atong kondolis ko usab. Mao na nga kani dilahi ni si Dudong Bonel. Kanis Dudong Bonel Ate Pres murag daghan mo siya ang mga record sa unang panahon. Mao na nga gipaundag trabaho siyang asawa. Karon di na ay. Ah, gyud trabaho. Diha iya kumpare nga si Timmy gi-offeran siya nga patrabahoon ang iyang Day. asawa di masugot. Ya, dugay kay lakaw yung asawa dito silahang mama niya. Dugay ginabalik so gilakan ni Bunil ang ilang pultahan kay di man sa kaako mo biya nga open ang pultahan. Gilak niya. Paglak niya Ate Pres, nabilin man niya ang mga requirements dito sud. Unya. Unya pagingon nga nabot yung asawa, asa ka? Lakaw ko dai kay ang biyawi usayawi. Wa may yawi. Nawaan mo yawi ana. Wa. Hala! Ha, di malasa. Siya, ato lang ni Martilyo na siya. Wag dito sud ang Martilyo. Noon. Sa taon si. Nadalakan po sa martilyo. Bida sa din preska. Ayaw na preska. Para na siya. Kung nakasa man na imong bana, doon ay kausaban, di ba, Ate Pres? Mauna. Naagi kausaban. May Ang kausaban tanan doon na tao. usab magaling panahon, di ba, Ate Pres? Maujo. Sa una, nindot kaya itong pamati kada buntag niya Oo, karon. karon tanawa. ba na arthritis na ta. Arthritis na ta. Yeah. Nya, di, ang ato ang kalikupan, Ate Pres, lahi na gyud kayo sa unang panahon. Basta bata pa ta, okay pa dyan atong lawas. Kondisyon.
tuwa gyud tay gibating Tuwa nga gyud tay unsaan ano di. Tilahi po sa una ang kalibutan Ate Pres, di ba? Yun Wa naman. pa mabuslot man atong ozone layer sa una. So ang konekta sa kainit sa kadlaw dili dayon makasuod sa kalibutan karon lahi naman open naman buslot pa tong ozone. Mao na nga grabing kainit ato bation Ate Pres. Unya nga wa man atupi. Ba uy tawag lagi nila king binding and rope insulation. Mo nila Sabi tagpat. atupan. Wa man lisod man. May hagdan, Ate Fred. May hagdan. May hagdan na. Di ay. May hagdan Ate Pres. Siyang pangutana, Goliath? Ang pangutana niya, saan mo kuno niya ang asawa, di man gusto makatrabaho siya? Saan mo niya? Di ang niya asawa di gusto mo trabaho. Dili, lagi kay ang Naman. katong yagi ko no, ang cashier sa ilang gitrabahoan, uyaw man siya. Uyab. Unya sa may Sinasakpan. ilang panyanabuhi. Wa, siya siguro inangitag paningkamo taon nga makakaon mao or ba kakapoy, siya. no? Kapoy kay na, day. Pero ka, ayaw, inana, day. Tagaig ka kanang kagawasan mo ba? Another chance. Another chance. One more chance ka baton pang Victor Wood. Mao. Ha? Mao na nga ayaw. Ikaw ba unsay basa na to diya ba? Lucas 14, Ano man? 26. Kinta kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Kana. Kani gospel ni kagahapon. Gospel Usas gahapon. mga hubadaan ni Gulat kung resultis parit sa nagbisa nga sa ato ko ng mga lihok ug pagkinabuhi kinahanglan ko nga connect with compassion. Abot pasabot ba nga imo jud Si Padre Randy. Figurasyon. ang imo jud pagkinabuhi nga imo jud nga gamito ng kalumo sa imong kasing-kasing. Imong paminahon pinaagi sa imong ikatulong dalunggan diin mao ang kasing-kasing. Kasing-kasing. It is that third heart. Unya kining ingon ani karon. Ay ikaduhang utok ba mo sa man? Siguro utok dunggan. Dunggan. Naman sa ikaduhang utok. Anay utok unsa man na siya. Pagkagibaw. Pagkagibaw ba? Biblia tong gisgutan ha. Bible lagi pero naman sa ikaduhang. Ayaw niya tawis gunta na ikaduhang utok. Padayon ta. Ang iyamang gupang lihok-lihok, wala siya kanabitong mga kanang termino sa karon ng kabaguan nga support lang ko. Wala say support sa iyang bana. Pananglita na iyang bana og nakabuhat og ingon ta kahiwian gamay kanang na ang iyang tuliron pinaagi dili sa sige paninghag paningsing ka. Pupong pabitong katunit na kuani kanang Monsignor Kamumot Gulyat. Nangawat og manok. Di pa may usadong dadalang ni. So yan gigamit ang iyang kasing-kasing. Kaya papoy dito sa liyodong ay ko ato. Yan diya ko ni kuan bitaw ka ng kwarta nga. Nautan sa kwarta niya na gustong muwam. Iya ko nung sing-sing di hubo nga. Iklinda na iklinda ni niya. dito. Kaya wala ko'y kwarta. Sino? Iklinda nga to. Matod pa bitaw. Bratong Pedro. Matod pa bitaw sa wali ni kuan. Padre Ubod. Padre siya na. Nangawat ko nung kuan cellphone. Pabalik. Pagkaugma, nibalik. Ngawat po ka ng sa to laptop. Naabtan niya siya. Balik ugma dong na ang TV. Datapon niya ugma, ha? Reklamo ko ta si Bukat. Diba? Ang isa nga, isa kaya yang ibutang sa kasing-kasing ang pagpaubos. Pagkaugmaon sa Padre Ubod po, nukto ko na. Ayo, magkuha na ko sa aircon. Ingon ko na sa, unsa nang butasan sa kawatan? Bay na, nanuktok na. Nananghit na. Balik ko ba Balik. di may TV, dadapod na yung ana. Balik ta. Balik ta. Bunel. Bunel, kanang naang ingay mga asawa nga suportahan sad ka basta mo mga tinguha kaayuhan. Tinuna. Pananglitag daw na kay kahiwian nga nahimo nga tuliron pinaagi usap namo ko sayo gulit nga kanang labi na nato mga ginikanan nga magbuyag ta sa ato mga anak dili kuno kayo mo dot ang imong tambag ko agi ni mugsingka ilumoy jud kuno ni mugsulti ayaw ana dong ako bitaw gulyat dili ko pag-unsa kay haring manuyopay man akong boyfriend ha stata ay paghisgutungan wa ko maghisgutungan haring man manuyopay akong mga boyfriends kadaghan man akong gingnan man og mogamit ako sa kilo ron og mato nga sunod adlaw 1/2 sunod adlaw 1/4 sunod buwan ato madlugay wa na o karon wa na gyud asa man yung stata sa yago day murag nawa na sa nang gugma sa ako sa akong boyfriend
Kinsay mong gilit kulyat? Kata sa Yago ba katong usa sa mga butan nga NPA sa una? Oh, kulibutan mo kilit. Ay, ba ko kuya ba? Salamat naman agad yung salamat, no? Ako na ko ang pasultihan.